Tungod kay nabantog sa guitar industry ang dakbayan sa Lapu-Lapu, mga PDL kon persons deprived of liberty sa Lapu-Lapu City Jail subling ng himo og mga ukulele nga perfect pangregalo karong Pasko. Aniya ang report. Puliki karon sa pag-apas sa daghang mga orders kining grupo sa mga PDL sa Lapu-Lapu City Jail. Kay lagi naghinangat na ang Pasko, nag-apas sila karon sa mga orders nga ukulele nga pangregalo. Ang 57 anyos nga kanhi trabahante sa usa ka dakong guitar factory sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang migiya sa iya mga kauban. Ripay kami ma'am kay makakwarta sa niya. Di sa milayan diri kasud. Mura sa miwa preso ba. Samtang ang architecture graduate nga PDL usab ang in charge sa pagdisenyo sa mga ukulele. Nasiya po na mong talent na mo niya. Nakatabang sa among pamilya. Among kitaan niya, among nagsuon. Matod sa warden, naanugnan siyang nahunong ang guitar o ukulele making isip livelihood project sa mga PDL. Busa, gipangitaan niya kini og paagi nga mabalik. Nikuha mi sa mga factory kaning naanay mga porma nga kahoy, so diri na lang i-assemble. So kita mo iga-finance diri sa jail, and then ang income ang makuha nila ana nga mga kaginansya sila para na sa PDL. Mapalit sa tag 350 ngadto sa 400 pesos ang mga ukulele nga pang souvenir, samtang tag 600 pesos pataas ang genuine nga ukulele. Gawas sa ukulele, may uban pa mga produkto ang mga PDL sa Lapu-Lapu City Jail. Sama niini mga alkansiya nga porma ug balay ug barko. May mga picture frame usab ug uban pang mga house decors. Uban ni Edward Tubilan, Luan Merondina, Balitang Bisdak.